and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Sa bagid kabugat sa inungdan, nga imo man untan ang inahan, nga imo pag yung gitubayan. Marag proud kayo ka, nga nakaingon nga you're not in good terms. Nahisag ka sa? Kay tiya mo nakaingon gyud ka nga dako kay siya gatraso nimo. Kay maumas na tinuod. Ngano? So bayang sa Tanga. Tiyaw pinapataka lang siya og pili og tao, aron may himuon akong amahan. Taong way nahot. Ikaw pagit siyang giithan o pagkahuman gibiyaan. Mang, sabi ako na po. Hindi wa. Naghamoy ko sa akong mga tudlo. O di ba? Buwisit kaayo ang akong kinabuhi. kana lang? Kana lang. Pero bugat na ng sayop sa akong inahan. Mo nang naglagot jud ko niya. Dili ka na makituranganon, Amaya. Ay, pwede ba mag-istorya ng taglain, bi? Huwag yung lamit ng timaha. Ato na nagkalimitan. O kung mahimo, ay na itong ipadayon itong imuhang giingon nga makigsulti ka sa akong inahan. Bahalag di kun mo pakaslan, or bisan og mag-live-in lang ta, okay ra ko. Oh, sige. Imo ng desisyon, ha? Buang ka. Hoy, ay kung inaana, oy. O nga no, tarong di kag pensyamento, ana. Nga gitanyagan ka nagkasal, dumili ka. Musugot raman unta ko ba kung kami na lang untay magplano, ana. Nga dili na paapil-apilon pa tong akong inahan. To, siya raon niya magdaspalpak. Amaya, Day, dili ko gusto nga makatilaw na sad og di malas. Gusto ko makabawi, day. Kan bang pagbawi bitaw nga wan agyo laing padulngan kun dili kadaugan og kalipay nga way katapusan? sayop lagi ka. Sayop ka. Na, magmahay gyud ka. Darling? Darling? Eric? Eric, eh! Ay, murag nautuhan kong matada. Wanong ko makaandam og kape para na Eric. Tingali siya na milihok. Akong gawason. Na-text. Ako sa pasahon. Ayaw na ko pangitaa. Kay mapakyas ka lang. Kalimti ko. Kay wa ko mangandoy nga mubuhi og bitin sa akong panimay. Usa! Ngano kini ha, Steph? Sorry, Amaya. Ngano man ni? Come on, Amaya. Imo pa bang itago na ko ang tinuod? Ako nga naning kamot nga makabangon ka, imo pang himuong gago? Ako'y manghilam o sa kauwaw tungod sa imong binuhatan. Ha? Ang nakadaot gud nimo kay gusto kang manakayan sa duha ka sapa, pero di ka kahibawang mudas imong papel aron dili ka masakpan. Ha? Giingnan ta na ka ha. Nga maro na kay si Eric, sukad makatilaw og tagam kay biktima sa kabuang atong una niyang katipon. Way minuto dito patas Japan nga wa ka niya tun-i. Wa niya tun-i ang imong mga lihok. Hangtod na sa pagbalik dinhi sa Cebu day. Tanan nimong activities iyang gimonitor. Maong wa gyud ka makalikay. Ug iya gyud nahibaw-an nga duna mo'y secret affair ug katong drummer. Lupig pa'y dunay third eye ni Eric, Amaya. Sabuni. Sayang! Sayang kaayo, grasya na, imo pang giusikan. Oh, Steph! Nag-chat siya sa wa pa ka mo abot. Iya kong giingnan nga kutobra kuno karong adlaw dito sa bahay nga imong gisak-an. Ha? Unya! Asa naman lang di ay ko?
Amiga kong tinuod, Amaya. Maong di ta kapasagdan. Tao man ko nga naikasing-kasing ko. Maong la, sige na lang. Hangyuon gihapon na ako ang akong inahan nga pabalikon lang kas amo. Uy, nunsa ka? Tubig palihog kay. Naglisod ko ginhawa. Ha? Diyan! Ayaw pagsapa. Kuha ilang kong tubig. Meron tubig, ma. Meron tubig. Diyan. Ma. Ma, sige na. Ina ng tubig. Uy. Salamat, anak. Ma, kung sa may problema, ganun, imo manggiingnan si Tita Jim nga ayaw pagsaba. Tungod kay dili ko gustong mahasol na sad mo. Mami, concern mig si Jared sa imong kaayuhan. Mao kung doon na ka maganibation nga dili maayo, kinahanglan gid ming mahibaw dayon. Dili kayo mo nang paaboton nga mahimutan kas delikado nga kahimtang. Ganun, tensyonada man kaayo kang nangayog tubig ni Tita Jim, ha? Tungod kay naglisod siya paginhawa. Jem. Unsa? That is not a good sign, lalabs. Ato siyang dado sa ospital. Dado na to sa doktor. Dili. Ma, Okay ra ko. Naunsa pa mo. Wa man gud to'y kaso. Mami, imo ra ng pagtuo. Pero ako ug si Jared dili komporme ana. Mao sa musugot kag sa dili. Amo gikang dadon sa doktor og palihog lang. Ayaw mig bali-bali. Mobalibad yun ko. Tungod kay okay ra gyud ko. ma. Mami, Ayaw nagkasulang inyong kaugalingon, Jared. Ay, sak. Tara, tita. Roy? Ganihara ka diha? Mapaya akong pag-abot. Pero nasabtan ako ang kagubot. Og nakasabot ko sa kahingawang nga gibati sa imong mga anak. Paong araw magmalinawon ang grupo. Then let's go. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!